Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Lain din ang kuba sa kong dughanay. Ambot kong ngano. Pero, kalit na misantob sa kong nauna si Amy. Unsa? Dave. Muadto ko sa syudad ug manay. Adto na ko si Amy. Unsa? Magpakilo ay kanasan niya mo balik ni mo? Anak, unsa ba? O kad ba ginahibiling garbo sa imong kaugalingon? Nay, nabalaka lang ko ni Amy. O nga no siya, mibati ba na ni mo? Sa inyong anak, nga sayo na niyang gibiyaan bugti sa mas nindot kakahimtang. Nakasabot ko kung nganong gibuhat ka to ni Amy, Nay. Nakasabot ko. Nay, mauna ko ninyo sa suwit, Nay. Kaot sa kuntugan. Manabati ang gipanulti ni Dave. Kaswerte ni Emmy. Nga siya lang ang gimahal ini. Kung ako palang unta ikaw, Emmy. Ako na tingali ang labing malipayong babae sa tibuok kalibutan. Pero dili mahimo. Imposible. Kay bisag mabali pa ang kalibutan. Usa lang ko kahigala. Ug si Emmy ang iyang gihigugma. Gusto kang isalikway o insultohon sa datong bayana? Hala, sige. Lakaw ugma. Di ko mupugong. Dili ko mupugong kay imo man kinabuhi. Imo nang gusto. Pero siguro alang nga di ka maghilak sa imong pagpauli unya din eh. Nay, Una na ko ni mong suhods bay. Nay. Daghang kay salamat sa imong pagtabang nako, sir, ha? Kay kunwa ka pa. Hayan, may na yun yung gatong maong lalaki si anda utang tinguha nako. Oh, wa ka bagyan magkatimaan sa dagway sa mga lalaki nga nagdaan mo dito napita? Wag yun, sir, kay ngit-ngit naman gud sa maong dapit. Og swerte na lang kaayo ko nga natimingan ko nimong nagpaninggit og tabang samtang nagrubing ka luyo sa warehouse ang imuhang gigwardyahan. O karon, imo pag kong giato din sa pension house nga akong gisak-an. Oh, unsa man, sure ka nga dili ka moadto sa kapulisan? Ay, dili na lang, sir. Hasal na kaayo. Igo na nga, naluwas ko. Salamat kaayo. Kun mao, adto lang ko. Wa naman ka ko'y ikatabang nimo. Akong usbon, sir. Daghan yung kain salamat, sir. Okay, wais pa yan, ma'am. Adto lang ko. Diyos ko. Kung nahitabo pa nga, wa ka tong tawanan nga nakatabang na ako. Patay na gitingali ko karon. Diyos ko, salamat. Abi ko na ako maabtan ko atong manyakis ka driver. Dali pa kain siya nakadagan palayo dahil nakita niya nga may laing tao. Dili sa mahimong mudang upos kapulisan. Kay tingali pa unyag mabalita ko. Nakauaw. Musakan ako sa kong kwarto. Kanugod sa kuwarayos. Kining-sing-sing na lang na ako ang katapos ang mahalong butangan ni anak ko. Kinahalan ako ning buhian og mga adlaw. Aron nga may maggamit ko sa pagpangitag trabaho. Ayaw wali mong gatikaw-tikaw din is kusina. O, masagay lingaw, Nay. Day off man sa nako. Oo, agay, utang mo pa huway ka kay di off ni mo. Nan mo ba ikaw sa imong katong? Ay, okay, Nay, uy. Naanad man sa akong matagod nga sayo kin mo mata. Awan sa man, mga pikanay o gatas? Kapigatas lang. Sige, Nay. Lingkod na lang diha. Upon ko na lang ni mga sudan nga gibutan ako daan sa lamisa, ha. Aron makakaon na kung sikin sa may ganahan ng mukaon inig mata. Ikaw, yun. Ikuhaan ako ni mong trabaho noon dinis bahay, ha? Hala, uy, si Nanay Pilar ang manggod ni Nay. Ah, Adi ara, o.
imong kapiletsi. Salamat, anak. Ay, salamat sad kaayo sa inyong pagdawat nako dinhi, Nay. Salamat ko din taon. Naunsa ka ba? Bisa ka ni Adto pa. Nasayod ka gyud. Gadili ka na iglain na mo, Jenny. Sama ka na sa tinuod na kong anak. Sa kasuod sa itong pamilya, sukad pa ka ni Adto. Numdum ka. Oo, Nay. Sige na, dali na. Muundan ta pangaon kay unsa pa kang urasa to mong mata ang amahan ko anak. Labi na kay Y klase. Oh, niya pa rin si Dave? Abi ko pagsayog nilakaw kay matod niya kagabi, muadto siya syudad, ba? Ay, tingalig na sa mong huna-huna. Oh, mau pa? Oo, nanadeng duha ay. Oy, anong nang bata, Deb? Napakugos man lagi na. Nanay. Ay, Hala nga naman na. naglangi. Pagmata, naglangi dayon. Kalit hilak. Nangita siyang inahan. Uy, dali. Sabak ni nanay. Dali. Dali. Bugat ka na, Ilin, ha? Nanay, ako. Nanay. Dali na. Nga naman nga sa'yo mga naghilak, ha? Hala ha, big girl naman ko kagod. Ya maglangi pa dahil ng big girl. Dreaman ko, bad. Biyaan ko ni mo. Mao cry ko. Ngita man nanay. Nangita kasi mong inahan. Oh, Lola. Ako, Nanay Jenny. Dili man ko sugot biyaan, Nanay. Ayaw ko biyain, Nanay, ha? Upan man ko ni mo. Oh, Elena. Ay, sige na. Mga na ta. Sige na. Tingkod na di, Deb. O, Nay. Nanay, wa na pa ako yayay, Nanay. Laak na kita, Nanay, ha? Ganahan ka? Ah, sige. Mga lutas plaza sa lungsod anya. Pero, kinahanglan na kamukaon og tarong, ha? Aron ini kahuman, makainom si Inday sa iyang vitamins. Aron dili daling masakit. Okay? Sige. Pero, ato ta sa syudad, Nanay, ha? Ay, kalisod-sad. Uy, magbas pa ta. Di man, naman tatay sakyanan. Upan man tatay og lula, di pa? Og lulo sa tuwan. Uy. Ay, inako, anang laglaag ninyo kay kalit. Ay, sakit kayong tuhod na ko. Ah, anak, busy man as tatay ni mo. Ubananta mo. Yay! Awa ka dungo ka. Eat na ko, Nanay. Eat na ko. Kinikim pataa, oh. Sige, kayo magsukad ko. Nahala, sige. Nay, uban na lang tanay. Panagsarap bitaw ni. Wala, Hinahinay lang tagwid. Sige. Taon-taon naman sa bitaw kung wa kasuroy dito. Utan-aon sa kong syudad. Ay, kakapoy. Sa'yo pa ko kanina nga milakaw. Huwag nagprenda sa akong sing-sing. Aron nga may magamit ko nga kwarta. Dili mahimo magyaka lang ko. Kinalambulihok na ko. Kaya dali ra kaing huton ang kwarta. Sa dili pa ni mahurot. Kailan makakita na ko kasudlan nga trabaho. Shit, uy. Balik ko sa uno. Mang-apply ko trabaho. Ug duha ka gagbayng hotel ang akong gisuwayan sa pagpang-apply. Pero managsama silang gipangitaan ko sa akong credentials. Kapusit. Sa papay akong ipakita. Wa man kuida sa akong pagbiyagikan sa bahay namo ni Dave Sauna. Kalitsi bayaw eh. Unsa ko man sa pagsud iniktarong nga trabaho. Ay, kapoy na gid kayo. Dili lang ang akong lawas ang may bati kakapoy. Kundi lakip ng akong utok sa paghuna-una. Mas may pagmusod lang ako sa mall. Mapabugnaw ko. Adto lang sab ko sa ilahang food court. Mukaon ko. Mamili lang kong baratuhon. Kay gikan karon. Kinahanglan makaton ako sa paghinahinay o gasto sa akong kwarta. Budget meal. Itag 99 pesos. Pero sa ko katapusan, nakakaon usama ini.
Karon pa ko. Gimingaw na di ko og kaon og sama ini. Kanyang simple lang. May pansit, lumpia, kanon, ug may juice na. Makabusog na ang iyang presyo. Wa ko magdahom nga mabalik ko ni ining kayong tanga. Habi ko bag, padayon na ang pagtungtong nako sa panganod o ba ni Josh. No. Dili ko magunahon na pa niya. Kalimtan ko na lang siya sa hingpit. Kinala mo padayon ako sa kong kinabuhi. Mutiwas ako og kaon. Oh, mag-alauna naman dahil sa hapon. Umao pa ni ang labing una na kong kaon karong adlaw. Ug unya gabi Kung dili sa unya ko gutomon. Dili na lang sa tingali ko makaon aron mas makatipid ko. O kinala mangita na sab kog gamayng kwarto nga akong kabalhinan. Dili may mo magdugay ko og pundo sa pension house. Kitingali mahurot pa unya ang akong kwarta. Ug wa pa ko makakita og trabaho. Mag-unsa na malang unya ko. Kinsa pa may makatabang nako. Matiwas ako kaon. Hoton ko ning ako pagkaon. Aron dugay ko nga gutuman. Dili. Siya. Siya ka na. Si Dave. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!